May nga po niya, Pastor. May hapon usab. Ako yung pangutana si mga Pastor. Mhm. Ako yung pangutana si mga. Sige, go. Kanang kuan Pastor ba? Kanang sa Old Testament bitaw, doon ako nabasa dito nga sa 2 2:11 nga si Elias gibayaw sa langit. Mhm. O gibayaw si Elias sa langit dito sa nabasa na ko sa Old Testament. Oh, Second Kasi Kings tingnan 2:11. Pastor nga dito po sa New Testament sa 1:33 nagingon si Jesucristo nga walay bisan usa nga tawo nga nakasaka sa langit, gawas lang kaniya nga nanaw gikan sa langit. Asa may tinuda na? Tinuod ng duha. Ha? Ang kaning nga tinuod ng duha, mutubag ko ha. Kaning imong diangin nga Juan 3:3 ba to? Oh, katong pagtawag niya kan Nicodemo. Lagi, ang pagtawag niya diha, why nakasaka sa ginharian sa langit? Tinuod na. Mismo spaceship sa ato nga kalibutan karon munra ang naabot og ang parts of kan gitawag Mars. Okay? Unya robot pagigipadala didto. Wa na ta kaabot niya biyan ana unya kabalo biya ka. Ang kanilang daan ng ato nga kaning gitawag nato og ang solar system na bilong sa gitawag og Milky Way galaxy og matod sa siyensya ang kalayon sa Milky Way galaxy nga gikan sa usa ka tumoy nini ngadto sa laing tumoy mokabat og 100,000 light years o kabalo ka unsa ng 100,000 light years ang 100,000 light years kung ang speed sa light is 186,000 miles per second o kanang light mo biyahe pagbiyahe sulod sa usa ka tuig niyang biyahe mao na gitawag og 1 light year. Imagine ha, dili milya dili kilometers ang gamit kundi light years na ug ang biyahe sa light 186,000 miles per second, mubiyahe na siya usa ka tuig, gitawag na siya 1 light year. Na 100,000 light years. Pero tindako kayo. So wagoy makasakas sa langit. Pero atong tan-awon kanang imong giingon nga Second Kings, no? Aron atong Biblia li atong pangutan-on igsoon kay wala man tay lain tamdan diri. Okay? Second Kings chapter 2 verse 11 nga imong gideklarar, akong basahon nagingon. Og nahitabo sa diha nga sila nagpadayon pagayod og nagsulti ani akaron. May nagapakita nga usa ka karo sa kalayo og nga kabayo sa nga kalayo nga nahabulag kanila og ang usa sa usa og si Elias mikayab ngadto sa langit pinaagi sa alimpulos. Wa gyud siya nisaka dito sa langit. Gibayaw siya dito sa langit. Gikuha siya sa Dios. Kaya wala problema, wala magkakonflikto kay matod sa imong gingon sa Juan 3, way nakasaka, tinaw gila. Kinsa may nakasaka dito, gawas sa gibayaw. Okay? Gawas sa gilalin. Example, si Enoch. Wala to si Enoch ni Saka, gilalin to siya. Hebrehanon Kapitulo 11, atong tanahon. So, wag yung tao nga makasaka sa langit, bisag unsay species pa imong gamiton diha. Diha, sa versikulo 4, nagingon, tungod sa dinita sa 5, tungod sa pagtuo si Enoch gilalin ngadto sa langit aron dili makakita sa kamatayon. Gilalin. Nagsaka ba si Enoch? Wala, gilalin. Nagsaka ba si Elias? Wala, gikuha sa Dios. Unya ang Juan 3 nagingon, walay makasaka sa langit. Kinsa may makasaka, gawas niya tong gikuha. Balik ka ni Mike John. Wala, ang kanilang gisaka, ang misaka bang gibayaw, gilalim, lahi na siya. O lahi, oy. Kanami yung misaka ka o gibayaw ka, lahi na siya nga termino. For example, nagsakay ka og elevator. Wala ka nagsaka, gigilalin ka sa elevator. So, lahi ang word nga lalin, lahi ang word nga bayaw, o lahi ang word nga saka. Ang word nga saka is nag-exert ka og effort. Imong effort. Pero kanang gilalin ka, wa ka nag-exert og effort. Somebody nga superpower na nagkuha nimo. So managlahi na siya nga term. So tama ang Juan 3 nga way nakasaka sa langit, tama ang ikaduhang hari 2:11 nga gikuha si Elias sa Dios. Balik ka ni John. Dili din ingon pastor nga abi na ko nga wala gay bisan ni sa katao nga tuwag sa langit kay tuwa man karon si Elias ug si Moises bitaw og sino. Naman dire, ibasa, bago lang na ako gibasa ang Hebrehanon 11:5 nga si Enoch gilalin
aron dili magilalin sa langit, aron dili makakita sa kamatayon. So, wa gid to mamatay si Enoch. Kaya naman, tuwa man siya dito, gilalin man. Okay? Follow up, John. Si Moises igsuon, Pastor, sa man to siya? Si Moses gibanhaw to sa Dios. When in fact, pagkamatay ni Moses igsuon, walay tao nga naglubong kaniya. Nga naman, si Moses ray nabilin didto. Sa asa, sa kamingawan, kay ang mga tao mitabok na. Unya, wa tuguti si Moses sa Dios nga makatabok. Unya, si Moses namatay didto. Sa pagkamatay ni Moses dito, walay tao nga naglubong. Kaya may tao dito, pero gilubong siya. O kinsa ang naglubong niya atong basahon. Deuteronomio 34, versikulo 5, nagyon. Busa si Moses, ang alagad ni Jehova, namatay dito sa yuta sa Moab, sumala sa pulong sa Dios. 5. Og iyang gilubong siya sa walog sa yuta sa Moab. Kinsa ning word nga iyang nag-refer sa antecedent sa versikulo 5 nga Jehova. Therefore, ang naglubong ni Moses, mao si Jehova. Now, ang pangutana, nabanhaw ba si Moses? Yes. Maumang gani nga gilalisan ang lawas ni Moses, naglalis si Michael Archangel o ang yawa. O atong tanahon, ma-record na sa Judas. Okay? Judas, versikulo, ay usara man kapitulo ang maong Judas. Nagingon dinhi sa gitawag nato og Judas 6. Og ang mga manulunda nga wala managpabiling, no? Okay, sorry, dili ni siya mao. Ako sang tan-aon kung asa na to. Okay, niya, versikulo 9. Apan si Miguel ang manulunda nga punuan sa iyang pakiglantugi batok sa yawa, sa ilang panag-ilog sa lawas ni Moses, wala gani siya mangahas sa paglihok mapasipalahong hukom. So naglalis si Moses, naglalis si Archangel o si Yawa. Giilugan nila ang lawas ni Moses kay gusto mo claim ang Yawa nga katong lawas ni Moses iya kato. Okay? Pero ang Dios mo claim nga siya so gibanhaw si Moses. Naabatay ebidensya sa Biblia nga nakita si Moses sa panahon ni Jesus Christ kay layo na ba kitong panahon ni Jesus Christ o si Moses niya sa Marcos. Okay? Sa Marcos kapitulo 9. Check na to. Okay, 9. Versikulo 2. Og tapos sa udom ka adlaw, giuban ni Hesus sila si Pedro, si Santiago, og si Juan. Og iyang gidala sila sa pagtunga sa usa ka taas nga bukid nga sila ra didto. Og didto sa ilang atubangan na usab ang iyang panagway. Kinsa ning iyang? Si Jesus Christ. Unsay nausab? Ang panagway. Mao bitang gitawag og Mount of Transfiguration. Bukid sa pagkausab, dili ni simbolikal, literal ni siya na transfigure. Og ang iyang mga sapot migilak sa hilabihang kaputi, nga labaw pa sa kaputi gumikan sa bisan unsa nga pagladlad nga himuon ni yuta 4. Og kanila mitungha si Elias uban kang Moses. Sumuhi si Moses. Makakuyog ba siyang Ginoong Hesus kung patay na siya? Unsan siya? Nagkawan lang siya? Wala. Kuyog sila si Elias. Asa man nato mabasa si Elias sa langit? Katong ibasa nato ganina nga ikadong hari o 2:11. O karon nito nga si Moses nga namatay naman ta siya na record sa Deuteronomy 34. Nagpasabot si Moses kuyog ni Elias buhi karon. Kay si Elias nagrepresent nga kung mabalik si Jesus Christ na ay mga tao nga dili moagi sa kamatayon. Si Moses nagrepresent nga ang tao nga namatay basta nasa sabakan ni Jesus Christ, oy, banhaw ni Christ. Mauna kung imong tan-awon ang unang Tesalonica, tinaw, tataw, nagingon, 4:16, o kay ang Ginoo gayon mao ang mannaog o nya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda. Kinsining punuan sa manulunda? Archangel, mao si Jesus Christ. Kay ang word nga arch meaning leader. Angel, so leader of angels.
sa tawag sa punuan sa manulunda og sa iyang trompeta sa Dios og unya ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. So nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Nanay una-una nga ebidensya si Moses namatay gibanhaw og nakita nato na record sa Marcos 9. Si kanisang bersikulo 17 og kita nga mga buhi pa mabilin sa pagsaangin siya. Kung kita nga mga buhi pa nga mahabilin pagkasakdaon ngadto sa panganod. Kay pahingon na sa langit. Sakdaon, walay nakasaka, gisakdaw. So adunay ehemplo nga si Moses namatay og nabanhaw. Example na siya. So dinhi sa una sila 4:17 naasay mga pagbalik ni Christ dili moagi og kamatayon. Okay, last follow-up igsoon. Ana? So, dengan salamat sa iyong panawag. Okay na. Okay, okay na. Dengan salamat igsoon.